sa Espiritu Santo, ang Ginoong mana kaninyo. Sa Diyos, Amahan, makagagahong sa tanan. Tuwagan ka sa Ginoong Sakripisyo, gikan sa iyong mga kabot, alang sa patay, pagmimaya siya nalang, hugalan sa kasalanan, pagigog niya santos, ay makagagahong sa tanan na ngayon matarong kayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhing itagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukip ni matulo siya sa inahan nga ulay. Isangyaw siya ni Juan nga magbubunyag kung ipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron ining abot niya, iya kaming makablagan nga nagtugaw niya sa pag-ampo. Tugog ang among mga kasing-kasing sa kahinangong pagdaing ubusa. Uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa himaya, luyog sa ilang walay honong nga pagkawin. kay kini mawagang lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha si Sekalis, di pasalamat kanimong pag-usap ni hatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan o mingon, dawata kini o Panginoong kamungatanan kaniini, kay kini mga kalis sa akong dugo sa pagkong dunhay nga kasabutan, ang dugo ngayula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay o buhat at iniaron paghandong ka na.
nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahani lingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tugod kay mo kami giisip nga ngayan nga mo atubang o mualagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiro sa liha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuanga mahingpit kami diha sa lupa. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dadha silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang pana, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan uban kanila. Amo ikaw kaday kuno amo ikaw nga himayaon pinagi ni Yesu Kristo imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya umiha kaniya ihatagan ha kanimo makagagaong nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dumugong himaya hangtod sa kahapturan. Yesu Kristo naging sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang akong mga sala kunili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahit sa ikaw kamuyong hari hangtod sa kahapturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana ang kaninyo ipakita ng paginigsunan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang inapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila po ang lain palawat kanimo apan kamulong lang ang kamaayo. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawang sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo